Zisa! Oh no! Saryo? Patayin ang tato. Dahil na, ikat na. Ay, pagkat ka ning murap sa kagilupad. Sud siya. Sud. Animal mo Yo ka sak sa kasat. Okay, rolling. Action. Mga animal mo? Ikaw nga best friend ako, traitor kayo ka? Uh-oh. Unsa man eh? Wala sayo pala imong pagtan-aw. Unsay sayop? Kita kay nako sa akong mga mata niya sayop ko. Dili uy, sayop imong panang pagtan-aw lagi. Kanang Nahanap Uli. na ka na ba niya? Napuling siya. sayupan na ta niya. Ana ba? Magaling kang kupal ka. Tayhupan ikaw. Nagpatumboy-tumboy ra day ka na aday mo relasyon mong duha inyo ra day kong gibuang. Oh my Wala ka na mo gibuang. Mm. Buang naman kadaan. Ikaw ha traitor kay ka, traitor ka nga pagka-amiga ha. Traitor ka unsa man ni Saryo? Uwahay na ka plastic na kurong. Ay paging anang wa ko'y nakita kay kita kay mo nako sa akong mga mata. Ay, nabaw naman day ka mo. Sisay mo, tana ba jud ka? Ya sagot niya, sagot. Di man god ingani man na siya. Mastorya na nakakita na majog ka. Actually, love mas ugay na gid mi kaysa nato. Oh, mas dugay Wala na ka mi. kay baw. Ikay kabit. Kabi kay dugay na pinag. Oh, tinud-an na yo. Kay baw ka, kabantay ka nga dire siya matuog. Oh. Oh. Mag-uwi timing duha. Sugot. Wala kay O di na gibuhat blind man nimo kayo di ay. ka. Nagpatumboy-tumboy ra karong ingnon. Oh, Ya, grabe di ay kag kulo di ay. Para makaduol ko sa imong bana. Aya, buhiin na ba? Buhiin na. Naunsa man ni siya? Kana dyan imong labanan? Uh-oh. Ikaw Saryo, pagpili. Kinsa man pili na mo duha? Ako pili kay buntis ko sa iyo. Buntis? Buntis ko. Pagkagignaong nimo buntis ka? Oo. Buntis ko 10 months na. 10 months? Oh, Haman din na. wala makatubo. Na-stress tungkol sa ka-stress. So, kwarta na jud ay imong giapas di ay. Oh, dara, kwarta. Unsa man Saryo? Ha? Asa man ka? Kinsa man pilion nimo? Ah, sorry ho. Ako pili ah. Ako pili ah. Sige na ako pili ah. Di ka na. Siya lang sa akong piliin. Taga-taga naman tika. Wala ay. Di ba? Ingon ko, ikaw akong pilion. Wala ay, dili yun siya ay. Siguro to, baga kag naong Ay sa ko kwarta. Oh, dili oy. Dili ka pwede. Mangayon ako kwarta. Kay dili ka pwede. Oh, wala ay. Wala. Siya dyan akong pilion. Ako ara ni tanang kwarta. Wala kay makuha na ko bisag piso. Oy. Wala Wala siya. ka. Oh. Pag-isa mo. Oh, wala. Dali na. Wala. Wala siya pili. Oh, basta kay ako. Ako na kwarta.